Thank you very much. Thank you. Salamat. Salamat. Super fam, no? Kapaabot pa mi sa mga lineman nga makatap sa mong kurente kami nag-ihamig manok kaniha kani kung kauban ako na ito sa likod ra murag dili mo na to. So, ako pong bidyuhan ang galo sa kusina nga nagkapuliki sila. Siya super fam. Mao na siya ang kusinero balay ni niya o kani. Silingan na mo. Nga kusgan mi puros dire kani sila masilingan ni namo nga walay mga kurente. Si Ekre, shout out sa amo ang kusinera nga si Ekre. Shout out. Ug ang mga manghiwaay og nasaya na singalat pre. Katong gihewan lagi ha. Pinya. Oh, kayo di oh. Oh, apara. Ang hiwaay ni sila panakot di ay. Ni siya ang among manok. Sila. Salamat ra pumigdakos balay sa iyabas balay kay siya iyang balay mo iyang gipakuan ba mong gihikayan. So di na gyud may mag-charge baslay kapos sig angat tagbo. Ang problema na mo ani katuna pong magsigirag pa sanang pasignal ring buntod pero okay ra man ang pasignal kasi mag-charge gyud. So unsa inyong kisultis no Rico? Wala ra? Daghang kay salamat sa taga Norrico. Na niangat yun, ayun na ang mga dadaot ng mga kailangan. Metro ha. Thank you very much. Thank you. Salamat. Salamat. Salamat yun ninyo nga sir, na nag-aangat yun na mo, direct sa layo sa amo Oh. Punto si. Ikaw po friends, kasi gusto na Rico friends. Di nakatingog tungod sa kabisig. Tungod sa kabis. So, mura to. Og mo arat to super fam nagpasalamat sila sa kusina dito sa among gikayan which is pagpangang sa Norrico nga mga lineman. So pasalamat migdako sa Norrico gyud nga ayo na gyud nisiga na amo ang sugang dagitab muna siya oh. Sugang dagitab muna siya oh. Ana. So salamat po ka mas Norrico. Dera ko salamat mama pero kami pasalamat ni. So more to siya super fam and thank you. Sa mga pag-upang makita sa akong vlog, don't forget to subscribe, hit the notification bell para update kamo sa upcoming vlogs nako. And thank you super fam.